Tabak ang baliyamag. Baliyamag lang. Tabako. Camel. Shout out sa 1 million viewers. Nabako sa tamagit. Pawala sa katugnaw rin napita. Wala, ginagmay lang pang tagakaran sa mga snow mga jet. Ugma na po ni grabe na po ni. Ay mo kalimot mga jet, subscribe sa ato ang munting channel. Ganahan po tamang live ba. Na may dagan na to na. Subscribe lang ko mga jet no. Kasi ganahan di mo de. Wala lang gud malingaw gud agad. Wala na kay mag-isnaw mga jet. Unya na pud ni. Shout out sa 4 million viewers. Paki-subscribe ko mga ket. Shout out sa 6 million viewers. So na may dagan sa inyo ang kinabuhi di mga ket no. Nabako sa ta kay pawala sa kalay. Pawala sa tugnaw ba. 8 million viewers. May 6 po. Hawa man na yun. Ayaw sa maghawa. Magkuyog ta. Ay, mabuha ko ba yun? Sibing milyon. Indot nila yung market eh. Shout out sa inyo lahat dyan. Paki-subscribe sa ating munting channel mga ket no. Wala lang sa tagaroy tutorial kay wa pa ko ikahimo. Nabisi mo hinong tagwayan na kanina. Pinalive ang sa samtang nga nanabako. Ana, may dagan na talaga. Shout out sa 12 million viewers.
Mm. Hinay na karon ng isno mga kyot, ugma na po ani kusog na po gani. Kaya nadugay pa na mahilis ba ng mga isno dia. Problema na ang mga sakyanan. Mabaw hilagpala. 6 million. So na may mga katikaran niya diha mga kyot. Dari alaw lingaw mga kyot kay ang mga tao ron dari naara sa ilahang mga lawak. Doon na may magawas na flagma kayo gumikan sa kabugnaw. Ay magkalimot subscribe sa tong YouTube channel mga kyot no. Dali ra mga pagpindot ana. Ay mabuang ko bayot. Amping mo karon na diha. Oh, salamat sa 16 million viewers na to diha no. Oh. Ika, naghindag ka naman pong isno ni mananap. Ayun, huwag ka ulaw diha mga kyot. 2 million. Okay. Tagat na. In your life. Kisa may taga-Japan diha mga kyot. Asa man dapit ta sa Japan. Okay, 20 million viewers na to diha. Good afternoon sa inyong lahat. Paki-subscribe ko sa ating munting channel mga kyot. Huwag na kayong mahiya. Bangas ka. Du, gusto naman ka na du. 20 million. Isip mo yung mahila niya. Wala na niya. 70 million viewers. I-subscribe ko mga kyot. Para mo daghan-daghan tayo gamay anay. 11 million. Ah. $17 million. Hindag ka na pong isno mga kyot. Ayan ni mas. Iya ka, hindag ka na pong isno mga kyot. Sabi na kong nawaan na yun. Iya ka.
Abi ng pag-isnod eh. Nabako sa tamagyat. Dito dapita wala ano. Din dapita may 5 million. Oh, sige. Subscribe sa tumuting channel mga kiyat, no? Ilang madag kaulaw. Ito ato, alam eh. May na lang. Malingaw taan eh. Ang paglaba niya ng maungga baka yung labanan na niya habi namang isno namang pong tibaghak. Two million viewers. Shout out sa inyong lahat yan. Taga saan kayo? Ito ano yung bako mga gato. So good na siyang pala diha mga kiyot. Alaka naghan ako mga isno. Oo na yung mga kiyot. Naari tigpala niya din. Naari bulldozer rin mga kiyot. Bulldozer na. Oo na yung bulldozer rin mga kiyot. Bulldozer na nila na dire. Bulldozer na. Oo na taga bulldozer na din na mga kiyot. Dali rin kayo mahuman. Gusto na mo pinagpagtik. Oo. Oo na taga bulldozer. Dili mga kiyot. Abi na ako di na bulldozer. Hmm, 3 million
viewers. Shout out, shout out. Allah. Daghan ang nung puning tibagak. Ay, isa mo kita. Oh, shout out. Grabe ng bulldoze mga yun. Shout out sa 5 million viewers. Laka. Kamas di kamas sa sakyan no. Lisod. Awan na diri pita mo yata buldos na. Ito na po. Ah.
tali lagi mahumanan ni mga kit yo. Ses pabida. Okay, yan na po mga kit na.